Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Anino sa kagahapon. Unsa man? Ay, may kay nauli ka na, oy! Ang imong anak. Gidagan in tao to nila ni Dave ug ni nanay ni Mus Hospitals lungsod. Kay, may convulsion man. Unsa? Sige, Lizelle. Salamat. Ato na ko sila. Mga tanasap ko sakinan pa ingon sa lungsod. Kinuo ko. Ayaw lang tanimo ang bayad ang akong anak sa akong mga gihimo sa... Ayaw lang itaon. Bahala na. Dili lang una ko mabalik karon sa syudad. Unahon ko ang akong anak. Oh, shit. Wa palipak si Josh. Josh, babe. Busy? Mao palagi akong pag-abot. Mao pa'y pagkanaog na ako gikan sa bus og... Oh, shit. Paingon din nga bus. Shit, saan man ako iniron? Dili ko makapara. Babe? Hello, babe. Shit. O sa'yo mo gingon? No, dili ikaw. Kuan hapit lang ko mapandol o ako magkabantay sa bato. Nagtabi man gud ta. Oh, careful. Anyway, I was just checking on you. Thank you, babe. Be sure to be home later tonight. Bye. Josh, kuan! Josh! Hello! Josh! Oh, shit. Gipaw na niya. Shit. Saan man ako ini karon? Pahala na. Unahon ako sa pag-ato ang akong anak. Unya na ako problemahon ang mahitungod ni mo, Josh. May matawag ka diyot ang bata ganina. Natuog sa dayon. Gigutom siguro na. Pukaon lang ako. Ni ako daghang pagkaon. Mga unta na? Kan ko na mo gipalit. Oh. Aron nga makakaon og tarong si Elaine. Makapili siya sa gusto niya nga kanon. Ang pagkaon mo ay nakaingon nga niya karon ning hospital ang akong anak nay. Mo nga mga untag maayo. Dako nagdawat ang maurilo. Hunay. Mahalon day kay maurilo. Diyan magkwartang imong asawa. Bonus ko nun yan ay. O nakadaog sab siya sa ilang parte og cash. Ndo tagod. Pero anugon kung dili kadto makuha. Hanumanan matong imi siyang bonus og daog. Kung makakwarta ko nay, siguro unto na ako sa paglukat. Mga una ta? Tatay. Elaine, anak. Nera ko nak. Ali, nagdakog daghang pagkaon. Di ba, mingon man ko nimo nga mga unta og maayo, inikuli nato sa ato. Mga ni may daghan nga pagkaon nga dana ko. Kaon ali. Sa may mong ganahan, kini. Mana ni, kini. Di ko. Ha? Di ka makaon? Di pa gigutom man ka? Wait man ato diya. Pait imong dila. Ay natural na skilantan. Pero kinahanglan mo kaon yung kainday. Bisag gamay lang. Aron dali ra kang maulian. Sige na kahungitan man kang tatay. Sige na, day. Na. Yung mga paborito, oh. Parehas naman na itong ganahan ni mo kanon dito sa syudad. Barato lang eh. Pero lami man sab. Ali. Sige na. Nak, sige na. Nak. Sige na. Mama. Uwa pa man si mama ni mo. Ikaw na. Siya ng orasa, oh. Sige ka. Klase ra ba ni mo ugma? Absent na sa niya ka. Absent ra ba ka ganina? Ya, absent sa ka sa miagi kay miligid ka. Sige lang nakag-absent. Di ka makapasar ini. Yung saan naman na nato? Mama ako. Nak. Elaine? Oh, Mama. Ay, salamat. Elaine,
Anak, niya na si mama. Yayay si ako. Dili na ka mayayay kay niya naman si mama, ha? Ama, usa may imong gusto kay atong paliton, ha? Chicken. Oh, chicken man eh. Oh, chicken man eh. Ako na hungit sa bata. Nakauna. Aron maulian na ka, ha ba? Ug ini kaayo nimo, manlaag unya ta. Promise. Oo, manlaag ta. Bisan asa pa ang gusto nimo. Bisan sa Manila pa. Yay! Oh, sige na ha, kauna. Tanawa rin bata oh. Ikaw na gyud nga ang iyang inahan mo ay mihungit. Nga na ba sa mga gilantan man sab ning bataa, ha, Dave? Giyon sa man din mo ni sa pagbantay. Aw gibantayan ba gyud nimo tarong? Oh. Basta nung imo lang nigipasagdan. Basi mas giuna nimo ang imong panginahanglan kaysa bata, hinungdan nga gilantan siya. Ga, dili man good. No, Pagbantay na lang gani ang imong buhaton, dili pa jud ka makahimo. Unsa ra man daay ka maayo ha, Dave? Sa paghimo ra og bata? Inuo ko. Imi. Ibi, ang imong tingog. May mga taos palibot. Makalagot manggod. Mahingawa ta ba? Saylo ako day. Ngano gilantan man ang bata nga maayo ra man di siya kagahapon. Na pasaran tingali sa kaon. Unsa? Napasaran? Unsa ko na, Dave? Gihatagan ti kag igong kantidad. Unya, wa ka kapakaon sa atong anak? Kagi unsa ra man din imong kwarta? Nawa gikuot. Unsa? Wa ko makabantay. Milinya manggunta mi si Inday dito sa usa ka kananan. Pero nakuutan ko. Nadaang tanang kwarta. Baklay na lang kanina ako gikan dito sa mall ang terminal. O mihangyo sa mga driver o konduktor nga makapauli sa ato. May nalang gani kay may usa ka konduktor nga misugot na dugay. Unsa? Nangutana ka ang taon na. Sawa ka pa mga saba. Ay danghag basab ko na siya. Ka, Tinuod basab. Kung wa ka pa magdinanghag, wa unta ka makuuti. Naibaw na bitaw ka nga sa syudad. Daghan ka ayong mga mangunguot, pero wa jud ka magbantay. Mura makidili taga syudad sa una, uy. Ignorante man ka. Imi, Pakanaw na yun ang batang tiyospe. Huwag may mo ba? Imi, ni atas ospital o nag-atubang ninyo ang bata. Palihog lang, ipaubos ng imong tingog. Shit. Dili na ko makontak ang iyon, pero... Busy gyapon siya hangtod yung mga orasa. Kinala magkasulti mi. Kinala may baw siya nga dili ko makabalik karon sa syudad kay... Kay ni sa ospital ang akong pag-umangkon. O dili na ko mahimong biyaan. Usban ako udaya lang iyan, pero... ga, Oh, shit. ga. Shit, niring na unta ang pikas linya. Babe? Ga. Unsa man? Nasuko ka pa nako. Wa. Wala. Sorry. Nabala ka lang ka ko kaganina. Sorry sa akong mga nasulti. Nakasabot ra ko. Sorry sa ba. Giwa ra na ako ang ibong kwarta kaganina. Ay, nato ko na una Ang mahinungdanon nga. Hain naman ang imong relo. Akong giprinda ganina. Sorry. Wa ko'y kwarta nga magamit god. Lukaton to na ako basta makakwarta ko. Maabta na lang sa rimati pero dili pa to nimo malukat. Ako lang kong tiguman. Ay na lang. Palitan na lang niya takaglain. Ha? Pero mahalon man to. Hanugon kayo. Dali ra ka ito ilisan. Ayan na lang katugon una Pero ga, maning kamot ko. Nga ako tong... May nanawag ni mo. Balik na sa sud. Duganda, Una na. kuwaton lang ka. Una na gani. Kapuya, uy. Ay, pa sige agad na ako, good. Iyahay mo tagtiil.
ka. Magsige kag sandig nako sa tanang butang. Unsaon naman lang kunuwa na ko uban ninyo? Mag-unsa man mo, ha? Dave? Mamatay ko kung mawa ka na ko, Amy. Apwes, mamatay ka gyud kung mawa na ko nimo. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!